Sino na nga daw kanina once again, naniyaga po ninyong alagat sa kanina Trifon Pai, Barili Morales with my partner Kabundari, Wailain si Wandy Tayad. Kumusta ka mutanan? Pumuti karon kabisayan ng Mindanao, asap kita, always say a prayer. Ako siyang pagkumusta sa mga kadiyot ng Top Gadget Ayala, no? Naminaw gini na to, si Antoinette B. Undap, no? O si Jeremy Manggilimutan, San Carlos Heights, no? Pasak, niya promoter sa Wawi, Jason Pabudura, Mandawi City. Maayong pagpaminaw ninyo, mga kiksunan. Salamat kayo. Okay, naimamat din ako kagahapon. Itong isang adlaw din sa Ayala. Top Gadget. Okay. May pagpaminaw kayo. Tanang karoon kabisayan ng Mindanao. Ilabi nila sa Davao. Okay. Bueno, ang satang pagkutong tayo ng pagtaga, no? Pinadakan sa kahantong nga lalaki na magpatawag lang sa nga Neil. Hastilan, wagi ko magdahong mamone ang mahitabo. O unexpected kayo ba? Pero saon, nahinay ka naman, puslan mang maligo, ay manlugod na lang. Nakaot gid na ko ang dili katul sa among kaminyoon. Sugdong ko lang ang tanan kay hid magbukuso sa kadakong tindahan. Makadawat sa kong may mga play na tidera. O sa kabuntag niya na sa kong gilagaran tindahan, dira ko sa sunod sa opisina. Hello? Oh, yes. Maabot sa Tordinon. Okay. Ano sa barko ha? Sige. Sa Perdos, no? Okay, approve. Okay, bye. Nanakit pang buko-buko na guliding ko din sa opisina eh. Unguyati rin ako. Karen! Feliz Navidad. Mayong buntag, sir. Oy, may buntag sa day. Si Juvie ko, sir. Juvie. Juvie Kachula. Ay, artista ka ba? Ay, dili, sir, oy. Parasan ko nga nito artista sa Sampaguita na si Juvie Kachula. Kachula. No. Mao ba, sir? Alin ko niya, Juvie. Lingkod. Barog lang ko, sir, para makahunat gid ko ba? Unsa hunat? Unsa ni lubadagan? Makahunat ko sa akong gisulti, sir. Maka-express ba ko ba? Nalang, barog na lang. Unsa ba unta ka na ay Juvie, ha? Naay nagsulti mong na ko, sir, nga tindira sa dinis sa inyong tindahan ba nga nag-inanglan ko ng muog tindira? Oo, tinood ko na. Sales girl. O haong kay kanyana. Nganong hauman, sir? Usa sa among requirements, mamagunan with pleasing personality. Fit kay nimo. Mao ba, sir? Oo, niya. Batanon pasad, may barog. Nani mo ang tanan? Sa ato pa, madawat ako, sir. Kini doon na para mamidagang mga requirements nga pangayoon, Juvie. Unsa ka na, sir? Nakabay police clearance, bisag barangay clearance na lang una, ha? Niya ko'y barangay clearance, sir. Wa man ko'y criminal record. Managana lang sa miday. Okay. Na ko'y fill upan, sir? Oo, maborang mga questionnaire ba? Pero yun na, barog ko na kayo, Juvie, barog. No. Niya, sir, Biklaro na nako ang imong height, no? Kay tikasan ba kayo ng mga babae? Mutaas gyud tungod sa high heel. Ay, okay na ning height na ko, sir, kani. Okay na ka na iya. Bisag dili ka mag-high heel, kay dili naman ka ng high heel, gusto gyapon na imong height. Salamat, sir. Yun na, kamo kabag little English o gamay Tagalog? Tagalog, sir. Konti lang. Konti. Makasulti sa ko gamay in English. Para malagod na og natay customer ng mga foreigner, maka-entertain ka. I can speak and understand a little English, sir. Sa Tagalog. Konti lang, sir. Pasar kayo sa kong examination, Jovie. Angay kang hatagan og laing posisyon. Ikaw ang bahala, sir. O kaya kung pagbuton, kung sa'y gusto nimong posisyon. Bisag unsa lang, sir. Basta masod lang. Sa diyang nakita ko si Jovie, ingon sa nagkalagsik, nagkuluya ko ng kasing-kasing. Ganahan kong magtanaw kong Jovie, lumay kayong mo entertain og mga customer. O adun sa ni kaabtik sa ubang lahi sa mga tindera. Nang, kadiyot lang, nang. Oh, ha? Uon
Unsa na? Ang unsa manday? Nakakipasok ilam sa imong sinina. Ha? Pasok? Ay, uy. Nakita na ko ang tanan ng shoplifter kanong. Ay, dili, uy. Oh, kung sa ka na, Job, ha, Joby? Sir, nasakpan ako, sir. Usa ka shoplifter. Ay, Oh. maluoy taon mo na ako, sir. Di na ko buusab, sir. Okay ra nang nakasabot sa kunin mo. Pero ay lang usbahay kay ipapreso tagi ka. Dili na lagi, sir. Wa na gitaw ikaon ang akong mga anak, sir. Ano ba? Og, Nang, kung nagkalisod ka, ayaw buhat o dautan. Musamot ka kabisit, anak. Sir, pasayloan lang ko, sir. Uy. sige, pasayloon ka na mo, pero kadit lang. Siyatan ko na mo. Kudakan ko ni mo, sir. Aron mabutang ang imong naong diya sa retrato sa mga shoplifter. Sir, ayaw lang taon, sir. High last bit. Ipapreso ka na mo. Kudakan ka lang. Nang, pasyat na lang nang. Gwapa mansat ka. Aw, noon. Sir Neil, gipatawag ko nimo. Lingko, Joey. Thank you, sir. Gusto ka coffee? Salamat lang, sir. Wa ko hilig og kape. Gatas. Mura kog bata, anak, sir. Tubig na lang. Ikuha, ka. Ay, sir, ako na lang. Niyara man tungod ang dispenser o naras akong tungod. Okay, bahala ka. Serve yourself na lang, ano? Serve yourself water. Okay, sir. Kuan Job, kining kapatingali masayod nga nung ipatawag ko ikaw. Wa, pagkit, sir. Tungod sa imong gipakitang pagtabang o kakugi din sa tindahan, nakita og gibawaan sa atong bus ang tanan. Ang nagikan karong adlaw, promoted ka na. Unsay promoted, sir? Dili ka na usa ka ordinaryong sales girl, kundi Unsa man, sir Neil? usa ka na sa mga supervisor sa mga tindira dinhi sa department store. Unsa, sir? Oh, supervisor ng imong trabaho. Og increase na sa ng imong salary. Salamat kay kayo, Sir Neil. Salamat kay kayo. Sir, thank you, sir. Ay, Jovi. Mupansa na lang ko. Kapiin na pa. Okay. Si Sir Neil. Hello? Sir? Jovi, Sir? off ka na? Yes, sir. Invite on ka na akong pangawon sa gawas. Oh, Sir Neil. Nakupagbalibaran ko ni mo, Jovi. May mukhang balibaran ta ka, sir. Balaga. Di kita magdugay. Manghaon lang ta. O dagan tag panagsultihan. Kuyawan mo ko, sir. Uy, Sa may kuyawan ni mo, ha, Jov? o makitaan ta si mong asawa. Nagtuo ka ba dahil nga may kabilinggan ko sa kinabuhi? Single pa ko, Jovi. Tinuod ka, sir? Sir, gusto na, sir. Busog na ko. Jovi, di ba mahimuog di ka na lang mag-share na ko? Neil na lang, Neil. Sir, maikog ta, uy. Naanad man kung mag-sir ko ninyo. Ako nang pagbuot. Neil na lang, okay? Okay. Neil. Jovi, ambot ba? Sa una na itong panagkahimamat, wala ko ba kasabot sa kong ibati diyanin mo? Sir. O musugot ka lang. Ikaw na lang, Jovi. Unsay ako na lang, sir. Himuon ko ikaw, Mrs. Mondragon. Sir Neil.
na lang, sir. Neil na lang, Jovi. Ay na lang, kuha ng sir ko. Wala sa man na, Neil, ha? Ay lagay ko gang, giandam ko ng tanan para sa atong kasal. Neil, Yes, Jovi. Nausan ang akong manahon. Pakaslan ko na ikaw. pero sir, huwag ka pa masayod sa akong kagikan. Di na mahinungdanon kanako para kanako, Jovi. Basta, igo na kanako. Nako na seran nga, dalaga ka pa. Nawa ka pa'y kabilinggan sa kinabuhi. Pero Neil, musugod ka ha? Kung siya ka na, Jo. Nga og makasal na ta, ikaw lang maipon ako sa amo. Kanara day. May problema. Approve. Kuan na ba, Neil? Buhi pang akong inahan. Unya, doon na sa Bisag pila pa mo kabuok. Okay ra ka na nako, Jovi. Sige, Neil. Kanara akong ihangyo ni mo. No problem. Welcome ang tanan. Tungod ugalang kanimo. O gitakbos gyud ang among duha ka kasing-kasing ni Jovi. Nawa na kumulingi pa og unsay nagpaluyo sa iyang pagkatao. Ang ako nga naangkon ko na lang ang iyang pagkababay. Isugot ko nga dito ang reception sa bahay nila ni Jovi. Happy kay ko na yung tungura sa akong kasal. Thank you. Thank you ninyong tanan. Thank you. Salamat, salamat. Iha, Julie, anak. Congrats, anak. Neil, si Mama. Hi, ma. Ni asa dagi mo mga igsuon, Juvie. Hain sila, Ma. Ay, busy sa kaayo. Ay, Neil, niya ako mga barkada. Hi, hello. Neil, wa pa kaayo mo magkasuod sa kong brad. Akong igsuon, oh. Hi, bro. Hi bro. Murag happy mi nga ikaw may nabanan sa akong igsoon. Okay ra, bro. Okay ra. Ay, og niya sila akong brother-in-law, Neil, si Frank. Hi, Frank. Doon na ihangyo si Frank ni mo, Neil. Unsa mo ka na, Frank, ha? Unsa mo na ihangyo? Tunla sa Frank, tunla sa. Joby, ikaw na sulti ni Neil. Unsa mo ka na, Pudok kay Jo? papa ko. Unsa na, Jo? Kuan, doon na mo ko siya anak niya nga iyang papadayon nun o pa-eskwela sa college ba. Pero na problema siya sa gastuhan. Ako'y bahala pagpagkakuan. Pagpapadayon sa, pagpatunga sa anak ni mo, Frank. Ay, salamat ka, Neil. Niasa na akong sister-in-law, Neil, oh. Mo ba? O, niasad sila ipon na mo ni Mama. Okay ra. Mo ba? Dagan na pamitin sa bay. Okay ra, Jovi. Wala problema. Okay ka na ba, Kate, Neil, ha? Nga okay na sa di mo ang anilang tapuyo sa ilang mama. Okay ra. Okay ra. Okay ra, Job. Ubay-ubay yun ang mga bakba nga mangaon sa bahay nila ni Jovi. Nga karon pa lang kong kabantay. Murag, arin ako ang mga pumarayag sa mga paginanglanon ba? Usay makapanaklag og hinay. Ngani di sa kadlaw niya na nga, nakapanlingo-lingo na sagko. Neil, huy, niya si Brad ako, Rudy. Doon na siya tuyo ni mo. Ay, Rod, unsa man na, ha? Bro, Job, ikaw na sulti mo, uwa ko. Ay, sulti lang, unsa ka na? Bro, sulti na, Job, sige lang. Kuan mo, good Neil. Kuan ba? Mamaray kontak ni mo si Rudy. Unsa man lagi ka na, ha, Rod? Ang iyang anak ko na gatas. Ko na sa diaper. Ha? Mauli ka na bro, paita eh. Ihal yung taon ka bro, paita. Unsa may gatas, ka narabag linata nga braton. Dili. Kana yung gatas nga imported, di biya ng bratuon. Maglain ng tiyan sa akong bata kung bratuong gatas. Job, ay palitan lang ito. Ano yun? Salamat kay bro ha. Murag hug kag yun sa langit. Murag hug ka sa langit. Kumusta na? Ay, Juvie, day. Uy, Iha. Ma! Ansa naman sad, Ma? Kuan ba unta, anak? Ni amang ginis iho, Neil. Kuan ba, kining? Unsa man ka na, ma? Isulti lang. Ayaw na lang, uy. Sulti lang, ma. Unsa man na? Kuan man ko dungil ba? Ang stove ba? Nahutdan nas gas?
Magpalit naman, magpalit na. Ayaw na lang dong Nil. Uy, ay kaiko ba yan nato nimo eh. Job, may kwarta, palit to gaso. Ay, salamat, praise the Lord. Solbad ang krisis. Jovi, Kumusta ang trabaho, Neil? okay naman, medyo dili kayo karon base ng department store. Mao ba? Mm. Okay, Neil. Dali na. Manihapon na ta. Nilutuan ta kagas paborito ni mong Argentina beef loaf. Wow, kumao ka na, Job. Busog ang adlaw ron ako sa Argentina beef loaf. Naibaw ko. Tungod kay ang Argentina beef loaf, dasok ang sud ug may templadong sarap. Okay na. Mao na ta. Uy, Nana sila ay nangaon na. Wow, lami ni Argentina beef loaf. Uy, sus, andar kong gana lami kay iso kasi no. Kalami. Oy, Nil, ni ka naman di ay. Tingali gigutom ka na. Gigutom na gid si Neil, ma. Neil, dali na. Dungan tagkaon ni mama usa ko mga igsuon. Usa ko mga pagumangkon, dali na. gutom rin sa ko. Uy, hala. Nahurot naman di ay kanon og sudan. Mura man ni gitilaan sa iro. Bango, Jack. Og dahil sa kadlaw niya na nakabantay si Jovi, nataas kaya akong panglantaw sa unahan. Nakasabot gid siya. Neil, Jovi. labog mo gud kay imong pananaw. Nagasabot ko, Neil. Okay ra, Jovi, okay ra. Okay ra gid kayo. Neil, sorry lang kaayo, ha. Maantos ka na mo kining tanan. Jovi, Sultihin lang ko kung sinasin mo muna, Neil. O kung sa imong desisyon. Dawaton ako ang tanan. Jovi, kining... Makasustinir ka pa ka, Neil. Wa ka ba magpaso sa tong kaminyoon nga daw nagbuhi kag usa ka turil nga baka? Unsa man, Neil? Ha? Neil? Sa pagkatinuod lang, di ko makasultis kong asawa nga hapit na mabuslot ang akong purol tungkol sa daghang mga gastuan sa bahay. Halos ako na lang ang tanan. Musurundi na lang ako. Sultihan ko ka si Jovi sa aniyas kong una-una. O, ang sa man ko may pasultihon? Neil. Sa tanan, adlaw. Merry Christmas! Sa tanan birthday. Oy, happy Halloween po day, umaabot mo. Ay, oo, no, hapit na, hapit na. Sa tanan mo titira sa Pimart, kita bati na to karon. Kumusta ka mo tanan? Ay, nga adlaw sa tanan. unahan na. Malimot ka. Alayin na mo. Ayun, ikaw biya, nalimot sa kaganina. Mayong pagpaminaw sa tanan, no? Mayong buntag, o gingon man akong pasalamatan. Ang tanan na gamitan, ug nagpalitan sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Plus with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with garlic. Para sa atong mga high blood, cholesterol, nya dili ta dali nga masakit lagsik ang atong lawas, prevention ni food supplement ni mo lang dili kuyaw. Oh, sa tanan mga tao ni Dong Jade, diha sa iyang suba lumber na naon nila Dong Along ni Sir Fred, nga tigamitan og Panyawan Liniment Oil ang #1 nga haplas sa Kabisayan ug Mindanao. Salamat kay ninyo sa inyong paghimog #1 Sa buwan sa, Panyawan. sa buwan sa Setyembre, nag-isgot masigulit ang birthday. Happy birthday ni Mama Mary sa September 8. Oo. And then, advance happy birthday to Mr. Kenneth Frustrano on September 29. Anak kini ni ABC President Mela Frustrano din sa Looc, Oslob. Atol siyang birthday, mao nga mong Miss Gay Pageant. Aha. Apil ka. Oh, Contestant ka. Marawi akong kuan. Miss place. Marawi ka? Miss Oo, Marawi? Apoy mo da sa Marawi. So, iprepare na Oh, ako si- akong Armalite. Mamaya akong Ikaw costume. maute. Armalite. Kaya Armalite niya. Doon na ang akong sang swimsuit ka nang kumuplads ang tila. Ikaw na sa ikabuhat ka po Ako na, oo. Ikaw kuno isa to, Bert? Maute? Mautid. Mautid, gone. Matigla ba? Kapitan Mila, gamitan na lang ang celebrity coding beauty soap. Basig mabisi ka, no? Sinila to, Cinder. Nel. Nausan ni siya ka dako sa department store niya na apply tindira. Nindot na naibog siya mo nang iyang gipangasawa. Wa kumpensa lang kay siya ba wa siya magdawman kuan sa background sa babae. Karon pag kuan ilang pagkasal nihang iyang babae nga mo ipon na siya sa iyang ginikanan karon
pag-ipon nila dito sa iyang mga igsoon, iyang brother-in-law, sister-in-law, mga kuan. Ang tom na murag iya na tanang gasto, palit stove, palit beranan sa kuan. Mo na, manasta pagpangao na hurot, no? Nakapanghuyab na lang si Neil. Mo na nga, nakabantay ang iyang asawa, si Joby, nga murag nang mahupaw na permis Neil. Karon si Neil, giingan siya sa asawa, unsa man dong, unsa may hunaw nimo, madaa pa ba nimo? O kining imurong mabuslot ang bulsa nimo, yung Neil, murag nabuslot na kuno yung bulsa, no? Kining sitwasyon na nga after diaper, gatas, iya na tanan, diya sabay siyang asawa. Hala, Neil. Sorry, like ka naman na. Usa ka babae nga ni-live-in sa laki, awayon tamas ginhawas mga igsoos laki. Naman. Kuan man sa tigumayhan na Ate Pres, kanang Uwa pa ganyan isa pakasling, iipon sa dagpuyo. Hawd na. Tago na yung mga sampu, mga toothpaste. Ay. Daw. Hindi siya mo tagatan sa exon sa iyang kuan kalibin nga laki. Daw siya. Nya, kanang yung bana to as trabaho, sa naibilin, pagsigtong its, ang mga bata. Di mayo. May Pero kada palayas. si Neil, sigdi lang dong. O maayo man imong tumong sa pagtabang, okay na kay tagaan na gyapon ta. Bausa na gyapon ta sa ato ang labang magagawa. Pero kung maminyo lagi ate press ba ano nung kung agil kay bayot man ko sa kakaraanan maayo ko no nga doon may kaugalingon. Mas mayo mo lain. Dili mo tipon. Oo, aron ka mo makasukad na sa kaugalingon ninyo mga tiil. Unya usasad kun magtipon-tipon ka na maganang away-away. Agyo natin pres. Mag-away gina, may kabog Murag gina masuya ka-away. ka ang mga isunoon sa. Magkakuan gina. Dili man sa ingon natin press nga kanang pagdinaog ka sa mong kita di ka mo gasto sa mga igsoon si mong partner ron sa ang ako mga ingon mong sila may kunong maglain ka kay magkabarug magkita sa katawan nga niya kabarug ka sa Kabaro kas gulingon kaugalingon mong tiil. mo tiil. Di mo gamit og crutches. Di Yan ang kaugalingon sa tiil. dili pwede kita kilo. Ari mo lang kakilin ka. Dinanggit. Anel, utong na lang eh. Ako na lang. Utong na lang. Pero mas may makapundar man ko galingong gamay bisag payag lang god. Oo, basta imo kaugalingon. Kanang gitawag nila kanang usay sala, usay kusina, usay Okay ra, basta Kanang nagkahilig ugmaay mo, kanindot ana. kanang gitawag ba nila? Oo, kita mo na yun. Kada ba Kini makita? si Neil, maka-afford man yun. Kay head man gud siya sa department store, manager gud. Magkakuan gud siya. Tarong mo lang niya pagsulti ang mga ginikanan. Mulain ba sila unsa? Tarong mo lang aron dili sa mahiubos. Kay basig mayon nga naglikay na gastuhan ana. Hindi sa na maglain ka para na may privacy inyo. Nya dili mo magbala nag-unsam matakag unsang urasa way magbuot. Di ka maikog kay tungod kay wa ka Kini akong mangikon. asawa, wa masan. Dili kayo murag nagdepende ba ni Mama's kuan ba? girl ana. Oo, mo Depende sa inahan. Depende. sa kuan ba sa iyang bana. Okay, lisod lagi kayo ang pagkabutan niya mga igsoon kuan. May magani pagkabutan niyang bana. Mo na nga iyang bana murag na laan sa gasto ba. Di ay. Oo nga. Ang iya sa mga iso natin preso, sa siguro yung trabaho, pero sakit-sakit, sabihan na, pero utong na lang board. Oo, utong na lang. Ang kaso yung mulain sila, kanang hinahin taro mo lang na pagsulti po. Oo, di na gid madam. Dili mahiubos madam. mo. Kay malaes niya yung asawa. Pero kung sa ato pati po nila ang mga igsoon sa mga Oo, asawa. mga sister-in-law, Oh, mga di ay. brother-in-law. Dili, magkay mo, buhat-buhat mo na. Manglaba, manglimpyo, di ba? Sa kukunin mo, dili ka Magsalig na naman kinang... Di sa lumayo, mangipon ka, malihok yun ka. Sige lang niya po. Kung gibuhi ka ng Siyempre, baya, nagasto itong eskwela. malihok ka yun. Sa eskwela, Paita sa anang di na lang sad ka mo lihok. Mangipon ka, mulihok ka. Unya kung iutong po ni imong gibati nga muna mas stress man nun ka. Utong ka, mulagom pa ka na hinuon, muray mo. Dahil sa amo ati pres utong ay. Lagom. Lagom. Wa mo lang ko. Isa man. Ping crop. Wala tayo. Ana lang Nel, no? Salamat tayo sa magpapadang itong tulumanon. Correct ko, ang puzzle. Tiho.